DPWH Cebu 6 Engineering District mo pahigayon og pakisusi. Kunwa ba maapektuhi sa dakong sunog kagahapon sa Luok, Mandawi City ang structural integrity sa First Mactan Mandawi Bridge. Si Luan Mirondina sa report. Nunod sa kadako sa sunog kagahapon sa udto sa Luok, Mandawi City, temporaryong gisiradan ang First Mactan Mandawi Bridge kay misambong na ang bagang aso gikan sa kabalayan nga gilamoy sa kayo. Matud ni Engineer Justin Carlo Amogis, point person sa Maintenance Management Unit sa DPWH Cebu 6th Engineering District, nga itandi sa nitabong sunog sa dapit niadtong Nobyembre 2022 nga palayo sa taytayan ang aso. Kagahapon, nunod sa direksyon sa hangin, ang aso may puntirya paingon sa taytayan. Busa pipila ka minutos, human gideklarar sa BFP Mandawi nga hingpit nang napaong ang kayo, may pahigayon-dayon og ocular inspection ang taga DPWH Cebu 6th Engineering District sa First Mactan Mandawi Bridge. Sa ilang pakisusi, direktang naigo sa bagang aso ang Pier 1 ug Pier 6 o ang duha ka mga dagkong haligi nga haduol sa mga nasunog nga panimay. Nangahupak usab ang pintal sa mga girders. If grabe po dito kayo, naman ko na siya nga steel kung ma-expose siya mahinginit, naman ay makita nito directly na yung mga deformation bitaw na yung mga deformation. So far wala man po noon. Ang sa katulang side sa pier nga directly kanang naigo sa kayo ba, wa mi kaduol jud dito kay tungod sa aso. Hinuon matod ni Engineer Amogis nga muhimo sila og dugang pakisusi sa structural integrity sa taytayan sa mosunod nga mga adlaw gamit ang mga ekipo sa regional office. We'll report it to this regional office for again namagud sila yung mga tools ba to further assess the building ang sato sa rebars inside katong mga napay mo mga JICA tools nga gi-donate for checking para sa bridge. 50 katuig na ang nakalabay sukad gipabarog ang First Mactan Mandawi Bridge ug matud sa DPWH. Gikatakda na kining ilisan. Apan kay wa pa mapabarog ang ikaupat nga taytayan nga direktang magdugtong sa mainland Cebu paingon sa airport, hinungdan nga may pahigayon og retrofitting ang DPWH sa First Mactan Mandawi Bridge aron masigurong luwas ang mga motoristang moagi sa dapit. Gikan sa 20 tons nga load limit, gilimitahan na usab ang load limit ngadto sa 10 tons, hinungdan nga ang mga four-wheel vehicle o light vehicles na lang ang gitugutang makaagi sa naasoy taytayan. May mga Japanese experts na usab nga misusi niini. Ang ilang expected kay dugay-dugay na kuno basig daghan na kay makita nga mga deformations na mga abnormalities sa iyang structure itself. But pagtanaw nila ingom sila nga okay pa jud siya. Good thing kuno nga gilimit pud ang load nga moagi. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Misda.